to the video guys. So ngayon di ay culmination sa mga bata. So mag-uban ko sa mga bata kay culmination po namo dito sa ubos. Unya to si Mumim. Na ay mga bata nga kauban ako kay nagsabay na lang dayon mi og adto sa eskwelahan kay dito man pud ko manakayan pero dinha pa ko mo hapit pa ko sa eskwelahan kay ang ako hapong luto bisag didto ko sa ubos kay nagutan mi sa nangka ni Auntie Nisa. So karon igo ra ko mo o banon na ako mga bata to si Raika o siya ang nagkuan sa dala sa utan nangka mo na amo ang giangkon kay angkon mi sa mga gulay no nya kana di ay para sa mga inahan kuha na siya para paghuman magkaon-kaon na lang dayon ba. Nya to po Princess siya po gidala sa kuan kalubasa. Unya akong bajayjay nagsunod-sunod na ang talong po dito niya pakuan ni Kuko in town siya ang nagdala sa talong una ay mga kuan niya kada po mga bata diay is manayaw na sila unya kay lagi kay bukid man namo na suok o baklay Israel gid mi dani no o napod si Raika o si Jani nagdala-dala pa og lapis o unya si Raika mo na ang utan nangka syempre no una siya ang utan nangka nya to si Princess ang iyahang kalubasa ang dala niya nya kay kana si Ray kalagi kay bugat man ila ra nang gikuanan karon ilahan ng gilahong-lahungan nya kay distansya pa man lagi mi gamay nag-uban mi umugid pud na diri sa bukid no kay init kina ang oras na is alauna magro perting inita unya wala pud intaw ni mga payong mga batana kay wala pud lagi nga kung ano lakaw-lakaw ra jud na sila pero kay mga bata pa man di pa nakuanon sa kainit unang wa jud na high blood dire kay mulakaw ra man jud ta dili man awat dito syudad na bisag duol ra kayo ay sakyo na to kay naaman perminti malabyan-labyan ta ang kani duwa pa na sila mura rag wala Ginoo ko Lord kapoy. So mga bata ako hi guys culmination guys ko dara na sila talong nga ako sad kalubasa para ni sa kuhang grade 1 para sila manayaw ra na unya napod ko dito ko tunga-tungaon ko lang ni napod ko dito sa ubos culmination gyapon nuo ko. A few moments later. Ang nakaabot na ko sa Balingwan so dinhi na po diin na ako mga kauban unya diay kay naliit na manggihapon ko kay lagi gitunga-tunga ra nako ang akong oras kay dapo ko estudyante diri sa mua so pagkakahuman nagkabag-kabag na ko ani pinangita sa akong mga kauban kay wala ko nakabalo lagi kay late man unsaon man gid nga naaman tay mga estudyante unya nara dani gisalap-salap na nako kong mga kauban. Unya na ang una na nakita na ang maestro man matik na ko'y mga kauban giduol lang po ni sir nisabot ra pud to siya kay naaman lagi pud ta uban nga atong tulumanon sa mga bata no lisod man pud ang mga bata rato ang pasagdan unya naa sa di ay nagungkuan namin no naminaw nami unsay gipang isgutan nila about culmination man na wala ko na bakwan wala na akong makasapon sa mga sayaw-sayaw kay unsaon man lagi late man unya nga among mga kuan matik na
moments later. O pagkahuman din namo culmination, so ano to na dayon mig merkado kay mong pangas mo bukid unya kay gigutom pa man ang mga person nga kauban ako no, so nangaon pa di ay na sa kilid-kilid unya mao day po na iyang bana aw gawin gyapon na nako nagtrabaho sa kamada na guys pa na sila kita mo siya kamera mo na iyang asawa no, kauban po na nako unya magkaon sa midani sa ko ano dani ras kilid-kilid kay gipanggutom is dapat snack aw gikaon na lang kay gipanggutom ang mga person nga tawo-tawo midana ang mga kauban pambiyaan man mi ginasigyan naman sila og lantap-lantap unya pagmanda na karon aw mamalit na dayon mi sa para pangas og bukid do mamangas na pa din mi og bukid no. Mag-restore ni sa. Oo. Hayag na pinsya. Ba? Tanaw. O nindot gyapon siya. Ayong puti. Payong kakay. Payong kakay. Ako di pa yung lain na yun. Tanawa gani. Si kaayo so na ako'y kwaon diri no. Manguan day tagulay. Man-dispose po ta may nalang pila ka sentabo. Busy kay ko uban ako si Coco di ay. Hey guys. Na na na. A few moments later. Liog man na murag batong. Liog. Okay, nya nami batong. Kaon ka utan batong leng? Tanawar gid kay. Tanawa. Unsa ka na siya? Agunsa di ka? Hi guys, kana. Nagay guys sila oy. Unya na pulutan nga kalubasa. Okay. Hoy poy, hinay-hinay sa nagamay poy. Dani sila kay plaster man. Nakanaki. Sarap ng ulam. Na ay dili ni. Oh, batong. Unya basi naay ganahan, so naatay batong na baligya no. Unya nara. Nga nag-comment na basta ta. Asaya ba? Murag batod ang liog na. Si EJ og si Mamang Ali na Jay. The next day. Kinsa ka di tag-iya? Asa kang tag-iya dana. Ako'y hawidan siya kay ulay ko joy. Ha? Magpahina Remy ni Antinisa. Magpahina-pahina. Igo metem. Lumay na ang tao.
Dili man kay laki maguno kay bago pa maguno kay ka nakita. Ni aram ko dili Ma'am, size. kani yung dagwaya mama o kaning duha ka laki mama. Karon pa ni sukat nakita na ko pagpahina ba. Ay paulahin ko na kuna gid sila mama. Size ko na. Wala mang art dani nato, wala man na straight na tungkuan. Agaga, ayaw gina pauliya si Tamblot. Kay wala na straight daw. Ayaw gina pauliya si Tamblot. Wala sige, tari kinsa to magdala sa talong daw kuno kag ano? Si Vanessa Japon to kayo. Sa talong. Ano? Wala may unod, sanga na lang yung gikuha. Sayang oh. Ilan ta ka kilo? Kaysa dito? Oh, gituyo na siya kay aron. Kaysa dito ang taas dire ang mubo. Unsa man? Ihibat ba ako? Ang nagbuhat kay Taga Gingers na siya, che. Taga Gingers, liko-liko badalan. Dahil pang kabangasan na mama. hala asa to yung tinisarik ya to irik to uban. Muli grade 5 oh. Kani tulo ka block. Kani. Ay sige. Ang kadlok sa bid, kadlok sa agagay. Mura man siya. Muni among sundalo sa una dire. Sundalo sa kabus ba? Ay sundalo sa kabus ba? Full timer ba? Ya. Do nya hibat man lagi. Ang nagbuhat kay libat. Ay joke, basin daw niya mga amak. Bis yapon de, ako na lang kuha untong tuod. Kuha mo na lang nito dani ma'am kay basig. Apil may ako sa wala kag bis yapon de. Domingo pa naman ka. Ala kay unsa ni? Nanay sila is na ko. Ako ang alternates na. Adik madala na ako dagang kay akong pahi. Sila na pag abot sa kukuriki humana man nag lang ko bagko. Ako giginalimot. Ako giduka. Mura na imo isa daghan.
Nakalabot na rin sila. Oh. Bumbong mo guro ni. Gani. Murag bumbong. Bumbong. Murag di na panghaligi, pwede ra na ni ano. Gani ko antar ni kisa. Ay, asa ka padalong dali dali. Tumbagon ta ka. Agasa ka. Oh, ato dito ka, tabang dito ka. Kanong unsa man ni kuan man ni. Sa itanom gani. Mut di ato. Wa mo guna kami tinggal ni. Ay, lagi na ba kay tinila lagi ni bibi ba? Na may live lang dire. Yes. Ito ba tay kuan? Live. Nga. Kara. Kana pa nga makitaan mo ingog. Pwede na nato kuan og kuan og. Tulo ra haligi na. Kuan. Ay unom. Ino na pay nagpatrabaho diya kay naa pa siya available. Kahoy ato sumpay Janex. Kahoy ato haligi ni Pikas. Dan sangar to. Dah. Pangaw sa kahoy din. Oh, oh. Grace. Okay, ilan na adili mo daan mo. Punya anak hula mi tong riko kay kada kami sari. Ako naman tong riko. Hi guys. Yabot sa 5 minutes guys. Nani ma'am? Adili na. Bangga naman ito. Okay, sako din sa mga kuan. Ada kung ko sako dito. Magamit ba ni jangan kadang lang nang dagko kayo. Ma'am, dinali na ni kasi ka habuga ma'am. Oh, sakto na na. Ganil lang nato sa isig ka dili niya. Oh, no, ano no. Dito dayo. Ano? Dito kalas. Dito. Dito ra pikas dayo. Dito. Ano din na? Pikas kanto. Dito naigibang nga. Ganay ato ukuan. Dire? Oh, dia. Gibang ato. Dia ma'am. Kaya sa atin basta ka ni na diha wala. Day, alin na day. May siguro na palubong-lubong ka siya da. Lubong gamit na. Nag-discount sa GT magdala kayo sako.
Dala sa butang lisi. Dala. Oo. Sako sa bugas. Karon ay bukala. Mga kuan na karon. Mga dato ng mga tao kay di naman sila ko ang bulang hoy. Ay bugas mga bata labaw sa bulang hoy. Karon ninong mahal ng bugas, pagbugas dito sa Paisi ang 1/4 bali ay katag. Inyo daghan ka inyo sila. Mahimo duha tulo. 5 doon kana ang sako. Mas liseng, tubong ka. Pagsat ka. Magtrabaho na, magtrabaho. Ayun lang sa bahay. Okay. Para wala na dito. Kung kanila gana lugar. Ano ra tunga? Dili naman kana naman iya. Okay na lang, thank you lang. Ang isa tulo. Wala na yung itang dama. Wala na tangkong dama. Wala na tangkong. May makaplat lahi na sa diha oh. Daghan lagi kayo ang tabon to. Ay, nagtabuli ang kwan. Kana, dahil yung suka na to. Wala na ni Dani di ay. Ma, wala ma? Wala na. Pikas ba? Wala na. Oo, dana. Ano wala na katabuni? Pero dani, abi ni dani.
Kanong gani mong tata. Digit ni Jacqueline. Pag bangag na mo dana. Kay basi na yati tanong dana halay. Tabo na ni basin inani ra ni bayuta walay tanom. Tanuman na nato. Kadi ay. Mga desmilya. Mura yung kinagkalibang. Terabis ito. Anda man ni oy, rabi siya. Tanong na to dana.